my goodness, stop it, Lord. Alas 5 na sa buntag. Good morning mga ka-partner. December 16, 2021. So, karon ka partner, walay undang ang ulan, grabe yung uwan. Kad pa yung gabi wala kay mga tarog tulog kay kanimang good among area dire is prone pod sa baha kay dora magud creek. So, sige mig observe ni mami. Putol-putol among tulog. So, grabe until now ang ulan, grabe ang ulan. Walay undang. So, duha na po pa. Oras alas 5 kape na karon mga kapartner. Wala dyan po ni undang ang ulan. So, ako sa gawas. Baha na. Baha na mong lataran, no? Git pa kayo ang kan. Gawas. Right, tulo na. Siya higda sa tagbalik. Observe ta. Sa Diyos. Alas 6 na kapin, alas 7 na hapit. Kusog yapon ng ulan karon mga ka-partner, oh, kita niyo sa gawas. So mag-monitor lang ta sa tubig. Akong i-check sa gawas kung ang drainage ani kung wa ba may moapaw kay may kasagaran sa baha gud diri katita. Ano ato sang i-check mga ka-partner. Kasi tinapit ulan ng gihapon. Baha na diri gamay sa amuang lataran, among balay. Pray lang tan Lord. Lord, stop the rain. Hinay lang ta ulan. Drainage. May sagbot? May sagbot?
Atangan sagbot. Taguman gid ani ang tubig dili mo adila jadi no. Oh, jadi tubig. Ako gito di na tong pulman bay. Ano na ni mo ilaos ka na bay dito tanaw. Wa mo tingog mo. Kusog gihapon ang ulan. Oh. Monitor ta sa monitor ta sa kanal, sa drainage, hindi lang mulapas, maapaw. Say tanaw sa baha. Kalibutan na tag tubig. Observe the baha. Psst. So pray lang ta mga kapartner nga dili ni siya mo kanang sigig uwan ba kay ang hinungdan magud sa sigig uwan ang mga drainage sa mga kanal, siyempre pundo ang tubig dayon daghan ang volume sa tubig gamay ra mo gawas dito sa mga kuan sa mga suba, so dako siya chance nga mo saka ang tubig sa mga area like ngani nga mo area ubos kay mong area daplin sa suba diri sa Cagayan de Oro. So ang amo lang pangambahan ani ang suba kay kung high tide nga ang tubig sa bukid daghan pud ang iyahang kwan volume pag naog possible gud siya nga mo. So monitoring observance sa atong lakaw sa panahon sa bagyong Odette. Update ang taon niya mga kapartner. Nag-prepare na mga kapartner. Ayan. Ready for buckwheat na. Wala na kay gamit na mo. Partner, mubakwit na lang gyud mi kay medyo ang ulan wala gyud kahupayan, sige gyud pug ulan. So kami ni Mami karon maginahinay mi dito ila siya roho o kwan pagdala sa aning mga gamit kay wata kabalo no, hantod hapon ni siya nga ulan, possible gyud nga night tendency nga modako ang tubig ang mga suba. So diri nga area prone kay mi diri sa area kay daplin yun may og kalsada, daplin may og suba po. So ayan mga kapartner, December 16, 2021 mo ni siya ang kuan ni bagyong Odette. Ayan, dili lalim yun magsigig bakwit mga kapartner. So ilang pohon makabalhin na tao saktong lugar makakuha ng tagbalay. Go lang mga kapartner, go mga kapartner. Bakwit sa mga kapartner, bakwit. Mami
Di na magwanta, kinahanglan na gito ang balhin kay ang ulan way undang, nya dura ta sa suba. Tara. Yan mga partner, oh, full pack pa. Oh. Full pack yung sakyanan, dala na mo mga gamit kay Carmen. Oh. Rescue, rescue. Pa-rescue gadya pabalhin lagi ni. Hindi na maagian ang kauswagan. Uy, tubig. Grabe na, ang baha. Woo! At this moment mga kapartner, gabi gapong uwan. Tuloy-tuloy ang uwan. Ya, ang landfall karong alas 2, malas 11 na. So, wala gimit choice ani kundi mag-evacuate kay ang uban. Nanay mga rescuers dire sa barangay nga nagkuan, nagtabang para ma-transfer dito sa kuan, eskwelahan. So kami dito nila siya ruho. So ayan ang update mga kapartner. Oras alas 11 kapin, still ulan. Expected nga dako pang tubig, so mabalhin na gyud mi, no? Lala na mo. No? Ana mi dire yung ka-partner ila siya ruho. Kami nila Dimple. Dimple oh. Bakwet po si Dimple oh. Loy po taon, maprabay ba na? Bakwit na sila ate. May na. O, nagbakwit na sila. Nala to yung kuhan dito ni Kikang oy, kato niya forward. Mom to ipagkargahan sa uban. Ang mga hungoman, nakasubal eh. Ang mga tindahan, nagpangkuan na. Oy, hago no, mga tindahan no, kaya lagi mo ano. May mapan, siguro na eh. So mga ka-partner, muni among gamit na uban to sakyanan. So naramdaman mo itang dili kay para in kaso unya ba kay basig di mo undag yun ang ulan niya mo kanang suba musaka. Delikado. Kabining. Bagyong Odette palayo. Grabe mga ka-partner. Sama ng panahon, zero visibility ang kahitasan. Ayan mga kapartner oh, ang rescue team. Bigyan sila katabot na. Ayan, naghanap kayo na yung mga rescue team oh, kay magkuhan sila itong grabe kadako ng tubig, napas tao na. Dahil kayo mga tao dire oh. Witness. Kuhan lang gyapon ng ulan, sige lang gyapon ulan, hinay ang bukid, so kumpiyansa tayo nga dili magbakwit taplin sa suba. Oh. Ayan. Hope nga wala lang yung maunsa nga mga katawhan no, mga kapartner.
Partner. Ampo lang yun ta ni mga ka-partner. Ampo lang yun ta mga ka-partner. Nga kuan na yun, di na yun mo dako ang tubig, no? Grabe nga tubig, oh. May gani kay dili kusog ang hangin, no? Kuan lang yun sa ulan lang yun ba? May kaluoy sa mga miming sir eh. Bisal buhay adto. Abi Moray. na ko kaya nagidala ninyo. Wala kan kator mga gamit ra na mo i-sure. Ingon ba ni sila nga. Kudigay mes lagiring. Siya may pagidala to ni hila kay para ma. Ang kakuan lang ato kay idlas kay pasakyon og kuan sa kanan. Kaluoy hapit man mo ko ng tubig ba. Pero taman pag ginigabi no. Kung sa pagid mo buntag daw ulan. Niya ang talaka grabe yung tubig. Wala na. Bahat na kayo. Kuan pa jud kaning taob. Sugat ba. So mga ka-partner, mo ni ang Acacia Street. So mo ni ang amuhang area diri, ang balay. Akong ilokit ang among balay. Ano siyang tulay. Wala na gyud, dapawan na gyud among balay. Uy, may pay grasya gamay. Tara, di maklaro. Kani mo nitong tindahan nga among gapalitan. Mong silingan, wala gyud oh. Subot na gyud. Tumani sang Acacia. Oh, kusuga kay sa baha oh. Okay. Ka. Kana mo na among silingan nga balay. Itong naikuan mo ning tindahan nila. Kato ila nanay udang. Kato mo oh. Daunahan oh kato. Dila maklaro ngit-ngit na. Naana gyud sa kuan. Mga kuan na lang mga duha ka 2 metros na lang abot na gyud ay so. Ngalag ko to mga iring. Mga iring. I saw iring in the scene. Isa ka to nga iring bay. Lapas na gud bay. Antod pa ni buntag kundi mo undang ang ulan. Tora among balay kato. Gamay na lagkuhan para maabot sa scene. Lapas na yan tao. Oh my goodness. Lord. Help us, oh Lord. Lord. Oh, Lord. Ito na tong suba. Tanaw na tong suba. Doon sa ang bulhog sa tubig. Layo pa dahil suba. Tara pang suba oh. Layo. Yan ito musaka eh para nangiring. Silong para makabidyo ah.
Naramong po ano kato? Mga balay o kanang? Ay, nyo dahil. Kaya kaduhaan eh, kadong likod. Kana, kana? Kato ikadwa ba mo eh? Talaga ito ba? Kato. Ano, gamay nagkuha mo? Gamay mo na ako. Ano magkaroon ni Bakwit? Namin ito si Bobo, si Rich. Ang among mairing ba, pito ka buok. Okay? Huwag ka balo, ibiyahan man na mo. Oo. Yun mga kapartner, grabe good. Oras siguro, mga kuwan na siguro. 6 kapin sa gabi eh. Ana, so until now gaulan gihapon, gasaka gihapon ang tubig. Okay. Oh my goodness, stop it, Lord.